1K nga budget sulod sa isa ka semana. Nagtrend na karon gumikan sa post ni Chito Miranda nga 1K ra kuno ang budget sa iyang asawa sulod sa isa ka semana. So ang mga tao karon daghan kaayong ni-react, daghan kaayong mga nag-comment nga naapoy mga negative, naapoy mga positive. Sakto ra kaayo na. Kumpara lang sa kuha, sakto ra kaayo na siya. Gawas na lang siguro og dinato imong style, pero kung pinobre ang imong style kini nga tong inato nga kinabuhi, sakto ra kay sobra-sobra pagani na. Ani ha, anayhaw ni mo na siya pag budget. Tagaan mo na kog tips ha kung unsaon na siya pag budget. Una, Lunes. Lunes mamalit ka og sudan, litson manok. Isa ka adlaw, isa ka sudan. Buntag litson, udto litson. Inig kahapon pod litson. Inig ka Martes sipod sta. Bangos. Ano rin para kaya ra kay ng bangos oy. Buntag udto hapon bangos. Miyerkules Chinese food sta. Lumpia. Oh. Daghan na kayo makakaon ng lumpia bisan pagpulo ka tawo, daghan na kayo makapalit ana makakaon ng lumpia. Daa pa kay sobra. Pwede pa ka makapalit og soft drinks ana oy. Pagka wibis seafoods na punta. Tilapia. Oh. Kaya ra kayo ng tilapia. Oy, pira naman ang tao ng tilapia. Barato ra kayo na. Buntag, paniudto, panihapon, tilapia. Inig ka Birnes, balik ta sa manok. Oh. Adobong manok na sad. Kaya kay manok, adobong manok na pod. Buntag, paniudto, panihapon, adobong manok. Tapos inig ka weekend, i-treat nimo imong pamilya. Pakanon nimo sila mang inasal. Pila ra man ang mang inasal. Dako na kaayo nagsubra. Uy, bisan pag tulo ka semana nimo nang buhaton. O na ko'y chart nga ipakita sa inyo ha mo ni sundan ninyo. Kay para ma-aware mo ba nga ana day ang pag-budget sa 1K sulod sa isa ka semana. Oh my God!